Good morning! Welcome back sa mga channel ay Lixie Vlog. Karon guys, dami sa puting bato. First time na nakadong dari. Kauban ng igagang gwapo. O tapos at Himayor. Si Rodi lang sa kalam. Kalim, Rodi. Tabang long. Tabang long lagi. Hawa. Grabing uhawa kay wa may nagidag tubig. Nagsalig lagi mi daning nagsakay motor. Ya kay di Magsakay. bawi man day pag among sakay-sakay daring tungason. Sa una nakaanhi ko dani sa una guys, wa pa koy beut, uban pa ko sa hangajaan. Karon na napay beut marjo. Tugon po ko. Arang lami guys, pakitaan mo na mas bio dari dig abot na mas unahan kay daghay mga kabug. Tanayor, katugon pa ko nung hang manghud to. Katugong gihaw. Sulabi ka una kay jagma. Una. Una paway po ka. Paway pud ka. Duan nag mga tour guide. Gajud. Kani laging natuman na madya sabot. Arang salamata jud, Rodi. Kida-kida na. Kaya nag-uli na guys, kuan. Magtanong Miss Nanay, magpagas Miss Pipino. Katanom. Katanam. Di ba pamaawan? Kay kuan, maajo nagjuta. Arang uhawa bitaw. Arang uhawa nga arang huujas bagtak nga arang hangata nga di masabot. Siyang damdamin ko sa kanya. Remix to ha. Gajud. Comment na pag mga suya earth daning dapita be. Bahalag maglagubo ng yung daghas kapungot. Diba yours? Dahil na kayo makabaw. Sa ganahan. Nadyoing na kuno kay baw. Sakay pahuwas ako. Nalagi. Ano niyo? Miriam, Alfredo, Gabriel. Suot na din sa unag. Mga kolor o gatang. Ito ma. Karon kita na pinisuot. Karon balik. Kapalikot yan po eh. Saan naman? Natuma na jud. Oje, natuma na jud wa na anhi eh. Siguro kita na ni Facebook. Ano yung magpuspos sila Jacqueline. Sorry mo ba? Nani ko sila. Ginoo Lord, hapit na. Yung din yung butong puti. Din kulira. Sa una nakaanhi ko koy nga pamikuan, batuan kami dudu. Lagi katong na paakag simod og lapinig borot. Wa karuling ang simod ni partilis. Tumuglib ko. Murag jatigi hapak og napo ka jatot. Ibaba ka jud. First time na po ni makatungas daning. Gajud. Sakto kasi itong mga bil-bil daan eh. Kapus Rudy. Laba pa sa exercise. Exercise ta. Nangyarang kurasa mintinta. Alam niya anak. Ito na makuwas. Diyan ini uli. Isa pagkakalirong luto. Namun po'y buwan. Baka ingon. Buwan mo ka ingon o ginamos. Hindi ka paggang luto doon. Walop jud. Magmakan ko ba? Sa matugma kay pista. Ay, salamat sa nang invite. Bago na ay. Di. Signay bago na po dan eh. Lauwi na jud. Di na jud sinab. Gira ah. Gira ang Rudy. Silahit mo dani gay. Bakaw. Hangat pag maridyo. Tuwa na. Tuara daw. Aman daw. Ag bato. Nidar na. Oo, tuwa lamin lambog-lambog. Anak ko nung tamulok siyog ma. Wa ba niya itong mga manuay. Na. Lasuot. Masih man ko kaya nagbutas man ko. Si Rudy wa man. Hindi mo silbi jagwa di makatuod. Hindi kaabot. Di may itong tour guide si adoy lang sa kalam. Ingko. Suot dito.
Ubos mo. Daghan naglukdo-lukdo oy. Diyan ay hawiranan Rudy. Kajungit na. Maado na. Uy, isang din. Gawa-gawa. Diyan nakamatuuran. Hangat. She! Ilawa kay makaupaw. Katabang ko. Tabag mo rin siya. Graas mo rin dyan. Himi na. Grabe yung matalagkit. Gajad Rudy. Kasang adoy naman. Bukas mo ko. Cute recruit. Oops, rated. Ang tagas naglakang kitag bato. View dari yor. Ay, pungkuan. Hadlok kay na guys na bangil. Muingan dyan gusto ko nang bumitaw. Ba gajud. Kuan dato sama man ko datos kanang nay adlaw dari ko nang balis pikas. Sama lagi Rudy. Lamitan awan dani Dari tsaganahan. Dahil nadaglawas si Rodi sa unag karon. Tudong singot ang mga bug. Sa ubos grabe Patay jag na mulukso dani. Rudy ha, wala pa ko manghawid Rudy. Nakay usada ni unggoy. Usang unggol. Ha? Arang. Way samaw. Samaw pa si Jess ang kinabuhi. Ige. Kaget. Grabe kang naong Ba't mo yung badod? Di pa pagtantong ko haunon. Hawiran. Mayroon lagi ingo. Ay, Ginoo Maria Josep. Kaanag mga alindanaw. Ha? Kapulihan to Grabe suhitos adoy. Kasi napitan na? Pero tingnan na inilag kapulihan. Kaya na diha? Maore? Amo diri. Di na mo sintor di ilang rang sityo. Murag ibabawar mo siguro sa kalinganay no. Kadali ng hambayan ito to kalinganay ito. Ha? Lagay sakot. Uli na mi guys. Kay gutom na kuto-kuto. Panghawid na kay nahirapan na sa kalisod. Gamay pa kuno. Sabi na may nung Grabe naman noong pamaos atong walig kawing. Kaon tadanig bungkawil. Lah, kumbati Rudy. hawid na. Downhill na. Grabe pag nakadag hagdan na danig buak pagkatong buak na daan. Hello guys, dahil na miss bye guys, magpagas na ko na rin pipino. Pagas miss nanay. Kay maayo na lang ang tanan. Ano na yung ma-harvest yung adlaw. Pila kay siya ni nay? Bawa ka nga. Daghan man eh. Maganda ba, sir? Ano kami? Ang dikit yan. Wala na, bunting man. Gumalde sir, ay. Ano? Nag-uting tayo singkura ba ni? Ban, para itong kubasa. Ihom, di ba? Pero kung natirakan man na yan, agad. Turag din ako. Pagbantay lang mas manok. Ano yung manok? Matag sa manok na abot. Ay, gumarang din ni sesud. Uy, ang red shield ng kuhan pipino. Oh, red shield this oh. Orange. Guluran man sila. Gamay ra na, ang daghan na pagbibugwara na ha. 5 katudling. Insak nga na mo gumasa. Usa-usa ra na duha. Usara. Duha, nice. Duha anay kay matigba kag isa. Duha, ay, ito, sarap siya. Duha. Dala guys, magpugas mis nanay sa kuan pipino. Diya daragang mga ipang usok inaghimag pugas kay atuk-tukon lagi is malalang manok. Jonas mother to the rescue. Dari may pasulabi kay labog pasa pagjuta.
Diharap ka day, kay lapok day. Nalagyan dyan ng dakar na ba? Sulabi sa tadari. Kung sa minari, nila ka kung di pa. Guys, ubos. Ubos. Ubos na higit pa nag... Ako lang po kasi katusok. Ako rin tigtusok na I love you! Nag-usara, di man mo kuan. Di din namin tunsis na Nag-usara lagi po. Nag-usara na Kausok. Usara pa mahibawan nga na ay. Kuan ba? Nag-itanim. Usara day ko guys. Nalabas, Bawag na itanong. Hindi ka pugnay. Tugnay. Dugmok ba? Aranggi. Panag. Hindi din mukin. Nga nga rin kada iwan ay. Ang sarap man, labas batong. Ang sarap, ang kadugo ka. Kaya ka day, yung dyan ang daw karna ba day? Kaya Ang kadugo ka din, mabuluhan. sa may abunuhan na abunuhan na nigmo. Dako na. Hindi, maturok na ka naman. May tuloy dahon. Asya pa abunuhan. Daghanan, kaya rin di magpasulabi. Naarinay? Ay, naka. Ay, magsunod ka ka. Patay. Ano nga po ito ng ugo? Katudling ka na ngayon, Pat. Ito duha sa ina. Hindi, isa na. Mabuhi na Hindi, hindi. Turod ko ni. Tiagra. Turod ko, mata na yung pagkino. Wala ka ng batong. Turod ko. Ano ka mo? Hintod na rin. Mura po ng batong na Tanagtag mo dako na. Ano? Bangat ka, hindi ka na. Ano, isa na. Ano, isa na. May pangroy. Ano na ba ron? Patay ng silingan. Ano yan? Ang patay ko. Hindi ba? Si Julie, napugas na. Wala ka pundes. Wala na pugas. Domingo. Oh. Bitay man. Pwede pa nila kuman magbitay. Pugas na yung alin. Bitay. Kinaang style na. Kinaraang style ng bitay-bitay. Hangin ko na ka magpugas. Kaya sa daw na may agad-agad bitay. Gahi ka ba nino?
Sapod. Kahoy. Ano sakto na eh? Ano sakto? Ang kahoy. Kabay butong. Manay kahoy. O, dyan na, kaya na ka. Okay, kahoy. Yan ako no. Yan na trash. Okay ah. Tara na no. Nagkaraday ka dyan. Ang guban. Ha? Dalas ubas? Sumpay na niya. Kung nung kumara ako sa may ludo. Hello guys, nahaman na migpagas ni nanay og pipino. Kuan ra 5 ka tudling. Punan pag isa ka tudling kay kanang bukbukanan pa man 5 ra man ka kuan. 5 ra man ka tudling ahang nabukbukan. Basig na isa diha magpabukbok. Okay, pasulubian. Nahaman nagpagas guys, isa na ra man ka tudling ang kuwang. Grabing inita na. Love you yan ha. Tuwing tawag isa to, pasulabi pag I love you. Parang inita na kaso guys, sama na kaso o bagas, salamat na, salamat Lord. Tiwasan pa na diyang hapon guys sa isa katudling. Talagang naong, grabing singota kay grabing inita na guys. Kuan pagali oras, mag alas 9 pagani, arang inita na. Gahapon, bunak mag-uwan, karon init tapod. Nandiya guys, kanang naidagang salamat din ninyo guys sa saway-sawang pagtanaw sa hang mga vlog, sa muang mga vlog. Itong about sa basher na ha, Ginoo na magantigo nimo diha, pero naka-reply gajud ko kay wa na ko makaagwanta. Ning apel pas Mariano, sus, gajud. Pasulabi. Mga batasan nah, di na raman ko no comment na raman guys, kay di na ko gusto kaliwaros, kay ina gajud mahirapan tas kalisod. Katoy mangingan Mariano nga, ako mo'y mo gamit sa imong sustento sa imong anak. Wa ko mahangal din imong kwarta kay nabuhi Miss Lexi nga wa ka nagsuporta sa 5 ka buwan. Adto pagpanghambog na imong kwarta nga wa kay sustento sa imong anak. Adto ko hilabti ka na ko nang hilabot ninyo. Lipay na ko sa hang kinabuhi. O katuniingan nga nagpasagad akong Lexi, wa ka nasayod ug nagpasagad ko. Si Julie mo ay paistorya ha, kay wa ko nagpasagad sa hang anak, bisan giuna na hug ahang pamilya ay saghang kaugalingan. Wa ngali ko nakasulabi sa hang kaugalingan, kanang gipasulabi sa hang kaugalingan kaning laag-laag, lipay-lipay, kay dana ra ko malipay, dana ra ko maka gawa sa mga higwausan. Hilabtan pagajig ko, isa-isa man tag kinabuhi, adyan na ra man taon pud mo panghilabot sa hang kinabuhi, kay wa man ko manghilabot ninyo. Gabaan ra mo na Ginoo nagtan-aw sa atong mga buhat. Mara to guys, pasensya mo guys kay naka-reply ko sa nang bash na kay di na jud magwanta, sakit jis damdamin. Pero buhi paghapon ko, bisag inggiingnan ko, wagan ko nukuon sa diha. Sus Ginoo. Kanang inyong gipang istorya mo balik na ninyo. Ako bisag maot ko nga na, bisag giinsa ko ninyo pagtamay-tamay, pero okay ra kadto na. Yun sa pay gabaan, at least ako, bahalag maot ko, bahalag asa ko katunong, ako na ning kamot man ko, mabuhig hang anak, mabuhig among
Pamilya makatabang ko nila nagtatay. Ugwa ko gi tamay-tamay nga mga tao. Lipay-lipay ra ning sa hang vlog guys kay wa lagi paslik si diha mo nang giantos na naman tanan ja. Karong sunod adlaw guys trabaho na pugog balik. Kay madyo nang di tama pasulabias pa-share. Kay wasi sa kahibaw unsay hanggi. Kuha sa hang kinabuhi ron. Diya mara to guys, pasensya na mo guys. Diya daghang salamat sa inyong pagtanaw sa mga vlog, sa ang vlog. Daghang salamat inyong tanan guys. I love yous ng bash na ha. I love you ninyong tanan guys. Amping mo kanunay ug asaman mo karon. Thank you for watching guys. Bye-bye. God bless natong tanan. Bye.